Porting dakua sa misyon sa 72 ka apostoles nya, in addition sa 12 ka apostoles or 72 ka disipulo, in addition sa 12 ka apostoles. Unsa may ilang misyon? Ayuhon ang mga masakiton, hatagag kalinaw ang mga panimalay, papahawaon ang mga yawa. Sa na, sayo ng misyon na o lisod? Lisod no? Unya, dili pag yun ingong tibuok lang San Vicente or tibuok Compostela. Dili lang maoy gipasabot. Tibuok kalibutan. Sa ato pa ang tanang masakiton sa tibuok kalibutan, ang tanang giyawaan sa tibuok kalibutan, ilang papahawaon. Nya unsa may teknik aron matuman ang ilang misyon. Kani mao pa gini ni samot pa gini kalisod. Kini ingon si Kristo, panglakaw mo. Ay mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag pagkaon, ayaw gani pagdalag sandalyas. Magtiniil. Namatod pa diri sa atong salmo, nang labang sila nga nagtiniil. Sugot mo ani? Ang imong misyon porting dakua, nya di ka padadag kwarta, wa pagyug kay ilisan, wa pagyug kay pagkaon. Nya ang imong misyon porting yung dakua. Ako nagpasalamat ko nga ang ato karong gobernador, lain na sa ninakong pasalamat, kadungog kog balita ng atong bag-ong gobernador nga nilingkod atong pagkapit sa ano sa ato nilingkod? 30 sa hapon, June 30. Pagkaingon ugma, pirma dayon siya mga executive orders, ang ilang extra nga kwarta sa kanang Kapitolyo nga may kantidad og mga 80 million iya dayong giparilis para iapod-apod sa mga 16 ka mga hospitals sa probinsya aron masuplayan og mga tambal og mga nagunang mga panginahanglan. Nindot nang iyang gibuhat dili 80 million ra. Unya ang suroy-suroy Sugbo kuno og kaning Pasigarbo mo budget og labing or average of 250 million sa usa lang kaadlaw nga event. 250 million. Pero ang 80 million nakasupply og at least tag 5 million nga worth sa tambal og mga gamit sa matag hospital sa probinsya nga mga 16 kabuok. Pakpakan ka nato ang atong gobernador, kuyog sa iyang mga board, kuyog sad of course sa tanang elected official sa atong probinsya sa Sugbo. Apil na sa Vice Governor. Kaya wa may nisupak. Sa ato pa niuyon silang tanan. Pwede na sila mga matay. Pero dako kayo, tambal lang ha. 16 ra ka ospital, 80 million. Dako kayo. Ingon ana ang style sa kalibutan. Nakarong bag-o, na nasa press conference nga akong nakitaan nga nag-question, ipadayon ba nimo kining naaprubahan nga suroy-suroy o Pasigarbo sa Sugbo? Ingon dayo spam, GovPam, ato nang i-review. Nga gusto ko nga maigo gyud sa panginahanglas mga tao o kinahanglan nga wag tangon nato. Basta unahon tagining healthcare sa mga tao. Yan, isulti dayon ang usas iyang mga staff. Ningon, atong hinumduman mga igsuon, ang atong mga ospital, way igong mga doctors, way mga staff, wa gani mga facilities. Karon ay, bugal-bugalon kay tingog si Attorney Rufil Banyok na siyang programa, iyang gitandi nga sa dito kunos Minglanilla, mo tinuod ba? Ako lang sa ning i-echo ninyo, i-verify lang niya. Sa Minglanilla kuno nga hospital, wa kunoy dental chair ang clinic sa dentist. Palingkoron lang tingali kunog stall. Ibtan kag hipon galingkod ka stall,
Ya, mohangad ka na, upay siguro matumba ka na, malaro tinuon tong dili saktong ngipon. Wa may dental chair. Nya ilang gi-search, tagpila ang dental chairs, na kanang mahal-mahal gyud, kanang moderno-moderno, mudagan kunog 200 to 300,000 ang usa. Nya iya dayong gi-compute ang 250 million nga suroy-suroy og i-cancel na, unya ipalit og dental chairs. Sa 1 million lang daan, tulo na ka dental chairs. Sa 1 million lang, nya 250 million ba na? Pila ka kabuk dental chairs? Bisan ipalit pa nag-dentist. Ipalit pa nag-dentist. Okay kayo, ilibre ang anesthesia, ilibre ang mga tambal, ilibre ang tanang pag-ibot. Tanan, hasta ka to mga dagom, unsa po na diha. Ilibre tanan, paigo pa, sa usa lang kasuroy-suroy. Nya, year na usa na katuig nga paggamit o pila katuig kay di man dali maguba ang dental chair. Di man kay dali maguba ang stall kanang monoblock. Ana, mga igsoon, naigo ba ni sa sugo ni Kristo nga ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan? Yes. Ngano man? Ang sugo ni Kristo di ay kamong mga leaders, sama sa ato mga government leaders o kaming mga church leaders, labi na gyud ako, pari man ko, kung magsigi mig pangandoy nga magtigo mig kwarta, ang katilingban nga among gialagaran, mahutdan sa kwarta. Kay ari naman mo padong sa among bulsa. Pero wa mi bulsa, wa mi sudlanas kwarta, wa sad mi pangandoy nga magtigom og kwarta, ang tanang kwarta nga musod sa katilingban, ikadapat sa katilingbanong panginahanglan. Og maunay makasulbad sa problema. Dinis atong parokya karon, mga 1 month from now, mobiya naman ko, adto naman ko sa Compostela, kung walay mga drastic change, binlanta mo dinhi og 70 million nga utang. Akong gipakwinta, 70 million ang ato rong bayronon. Diin man igagikan, ang atong building, original budget ani is 35 million. Motong na maligya tag slot nga SBF dag nga 70,000 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang actual ronato dinhing nahimo tungod kay ang roof deck wa man ma-appeals budget, ang kanang San Vicente wa ma-appeal, kanang elevator wa ma-appeal, kanang atong kitchen nga dako karon nga kompletos gamit wa ma-appeal, kanang yuta sloyo ni additional tag mga 100 square meters para makaagi ang ato mga sakyanan, sumpay sa atong kusina wa sad na ma-appeal. Nidagan ang kumbinto lang nga budget niabot og mga around 55 million sa mga add-ons. Kana sa atong atubangan, kanang kanopi diha, kanang pagtrabaho ana, wa sa na maapil sa budget. Atong 35. So, di diferensya nag 20, more or less. Na, nya, gipalito nato dihang balay, wa man to maapil. Itong balay diha, bas tubangan. 50 million to. Wa ta magbayad sa cost sa balay o giyuta, nagbayad ta sa sentimental value sa nagpuyo diha. Nadako sa kig tabang nato diri, sila si Cafe, Brad Titing o giyang mga anak. Hangtod karon wa pa ta kabayad nila in real sense kay nang huwam ramantag mga kwarta sa lain-laing mga individuals para i-partial nila. Unsa may resulta? Karon gipaninglan ako sa atong gipanghuwaman. Hapit na ko di katog. Pero ako lang yung tuyoon pag-ingon, mamatay ra ko, mamatay ra gyud ko. Ana, ikamatay na ko, wa na gyud mo ipaninglan. Makatog dayon ko. Praise the Lord, no? Pero ningon sa kong San Vicente, sa may akong buhaton, ngadtos Ginoo og sa mahal nga birhen, ningon siya pamaligya og once and for all nga slot. Nya kanang imong income sa imong stipend, sa imong dupa-dupa, kay mag-average man yung ko mga igsoon, basta swertihon lang ning akong dupa-dupa,
average man yung kong stipend nga mga, akong personal ba, stipend, mga 50,000. So, kada semana. So, ako na nang ihatag sa, ipalit sa na kong slot sa lain-laing paagi. Gikan karon hangtod mahuman bayad ang 70 million. Saman, okay mo ana? Unya, kay naingon mas Kristo, ayaw na mo pagtigom o kwarta, kanang inyong mga ilisan, ayaw na kanang mga sandalyas, ipamaligya sa na ninyo tanan, mga extra ninyo, niya ang sobra, ang halin, ipalit og slot. Sakto, dili. Kung kitang tanan, apil na mo mga online parishioners. By the way, kamo din territorial parishioners mo nako, ang taga Compostela, ako sa nang online parishioners. Daghan nila ang namalit og slots dinhi. Kung mabalhin ako dito, kamo na say akong sila na say akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners. Palit lang gyapon mo. Dito ko sa Amerika, wag na sila kasimba na to dinhi. Sus, yun nilang hinangopa. Hala padir, kita na yung kanamo. Naadayoy mo gakos, naay mo lamano, na ay magpa-picture, na pag mo aksyog hawk, mulingiw lang in town ko. Simba ko, anad pala tanang hawk-hawk. Ana, mo na, layo ra ka ito sila, taga Dallas, taga Houston, taga New York, nakasimba na ito din pero sige silang palit og slots. Gani, gasigig hangyo pa der, ayaw in town na hununga imong slots, kay lipay, kay may anang makapalit mi, og daghan sa migrasya nga nadawat. Yan, mutana din ko sa Ginoo gabi, Lord, unsa may title sa akong slots? Ingon ni siya, title og grace. Grace, grasya. Kay kanang inyong kumbinto, grasya na. Kanang mga yuta nga inyong napalit, grasya na. Kadtong balay dihang gibaligya nga giguba, dako kay tong grasya. So grasya na. Pero dili makumpleto ang grasya basta naa pa ng 70 million nga utang. Mao na ang meaning sa grace. I-plus ra godong. Mao na ang meaning sa grace. God's rewards and complete elation. Kasabot mo kung saan ang word nga elation? Ug wa mo kasabot, i-google. I-google. Complete elation. Ang meaning anang elation, great joy. Niingon si Kristo, John chapter 15. If you do my commandments, my joy will be in you, and your joy will be complete. Unsa may commandment ros Ginoo? Ipamaligya na ng inyong mga extra nga mga gamit o mga gikinahanglan aron ipalit na tog slot, aron mabayra na ning tanan o ang atong kalipay makompleto. Lipay na ta nga niya ng mga facilities, nindot nga facilities, kumbento, simbahan, yuta, parkingan, naana. Pero dili pa complete because naapay bayronon. So nagmaligya ta og 700,000 ka slots nga grace, tag 100 pesos per slot. Nya naay 70 slot challenge, kay kanang 70 ang meaning ana infinite or complete. So tag 7,000 per challenge. Ana o ana? Huy, ana o ana? Laban o bawi? Final answer? Okay, manindog ta katong naay final answer. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Kining pagkaon mao gini ang sentro sa atong kinabuhi. Basta kaon na gani ang atong pangitaon, ang tugbang gid ana mao ang kinabuhi. Mao nang manginabuhi ta para naatay makaon. Pero ang tinuod gid ang pagkaon dili nang pagkaon nga para laslawas. Ang pagkaon gyud nga tinud-anay mao ang pagkaon nga makabuhi sa atong kalag, kanang maghatag og kinabuhing way katapusan. Mao na diri sa atong unang pagbasa ang gihisgutan
ang pari nga si Melchizedek. Nganuman si Melchizedek way sinugdanan o way katapusan nga makita, wa siya'y ginikanan, wa sad hibaw diin siya padulong pagkahuman. Pero diha na siya pag-abot na ni Abraham, gani iyang gipanalanginan si Abraham, kinabuhi na nga way katapusan. Nya diri sa atong tubag sa Salmo, gisgutan ang pari nga mao si Hesus nga kaliwat sa laray ni Melchizedek. Pasabot, ang pagkapari di ay mao day nay tinuod nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Nya kining pagkapari o kining Eucharistia diin atong dawaton si Kristo sa lawas og dugo, kuan sa ni sila sumpay, kayang makapahimo ni Kristo nga buhi panahon sa santos nga Eucharistia mao man ang pari. Nya kita sa mga Katoliko, ang atong bunyag naghatag sa nato pag-ambit sa pagkapari ni Hesus. So kung atong i-connect sa Ebanghelyo, si Hesus mao'y pari, iyang gihimo ang pan ug ang isda nga ang 5 ka pan ug 2 ka isda nga makabusog sa tanang tao, pero nigamit siya og mga apostoles. Humanyag pikas, iyang gihatag sa mga tinun-an nga ilang gidistribute ngadto sa katawhan. Muna kami sang mga pari sama nako nahimo sad kong kaliwat ni Melchizedek, niambit ko sa pagkaway katapusan, way sinugdanan sa pagkapari ni Kristo, ug mauni ang makabusog sa kalibutan. Ang gigutom nga kalibutan mabusog pinaagi niining maong pan, nining maong pagkaon nga ihatag ni Kristo. Kining Eucharistia mao ni siya ang simbolo sa pan. Pero sama sad sa mga apostoles, pag abot na gid silang kinabuhi, sila mismo nahimo sang pagkaon ngadto sa uban. O giunsa man nila pagpakaon ang mga tao sa dihang wa na si Kristo, ilang gipuy-an ang ilang kinabuhi isip mga pari. Di ba ang pari mangitig pakalawat, no? Nalan tayo Eucharistic lay ministers nga mutabang-tabang, pero tungod na sa pari nga may hatag nilag authority. So ang pari gitig pakaon. So kining pagpakaon trabaho ni pari. Kamong mga inahan nga ni aron dinhi, mipakaon ba mo sa inyong mga anak? Mipakaon mo? Kana pari mo. Ang amahan, mipakaon ba sa mga anak? Kana pari sagka. Unya unsaon man kung ang atong mga leaders sama sa atong mga politicians dili na mo pakaon sa mga kabos, di na sila pari nga laray ni Melchizedek, pari na sila yawa. Mo na nailisod mahimutang pari sa yawa. Nilinghay imong tupad. Nakinsa man kang pari ron, pari ka ni Hesus o pari si yawa. Nana. Nindot kay na siya kay makacheck ta. Mo bitaw nga ang pari doon na siya duha ka functions nga akong isigig tudlo. O unsa may function sa pari or functions, kana yung double A, ampo ug antos. Ang ampo kining mga pangadjion, kining misa, nya inig-translate ni ini adto na nis pag-antos. Ug unsa may antosono nato, ang pag-alagad sa atong isig katawo, ang pagpakaon. Alagad, pagpakaon nila og pagkaon nga langit nun og pagkaon nga lawas nun. Kana ihatag ina nato. Unsa maroy gikinahanglan sa atong parokya? Unsa man? Slot. Niya kamo sang naay slot, inyong pakanon ang parokya, namo ikapalit og slot. Atong si TUMM para tukod atog balay kay kuwangan pamtag balay. O sige patarog koan. Hatag katong slot nato sa miaging pista. Bahala nagwa to mahurot. Basta
wa na to. Close na to. Pero karon ato si Tio MM. Inana. Sige lang yapon taghatag. Haron ma-exercise ang pagkapari. Kanang inyong silingan nga gigutom. Kanang inyong silingan nga way balay. O inyo nang butangag balay. Takura ninyo arang-arang nga balay. Nya inyong pakanon. Na-exercise ang pagkapari. Nya diha ka magantos. Nga naman, ang atong kwarta, ang atong bahandi, mahurot-hurot magina kung ato yung tabangan ang tanan nga mga gigutom. Sama din sa atong misa, ang Eucharistia, ang atong hostiyas, mahurot gina tungod kay na ay daghang mukaon kuyog nato. Pero ay kabalaka, ang Ginoo say mohatag ana og bendisyon aron di ta mahutdan. Og giunsa man ni Kristo ang ilang pagpakaos pan og isda, dunay sobra nga 12 kabukag. Maunay buhat sa Ginoo. Maunay kahibulungan nga buhat sa Ginoo. O kung nakasintro ta diha og nagbuhat ta, wala na tayong hahanapin pa. Mahimo sa tang lawas og dugo ni Kristo ngadto sa uban. Tawgo na sa tag Corpus Christi. Kaya nga naman, nahimo sa tang pagkaon, nahimo tang pari ngadto sa atong isigtao. Porting dakua sa misyon sa 72 ka apostoles nya in addition sa 12 ka apostoles or 72 ka disipulo in addition sa 12 ka apostoles. Unsa may ilang misyon? Ayuhon ang mga masakiton, hatagag kalinaw ang mga panimalay, papahawaon ang mga yawa. Sa na, sayo ng misyon na o lisod? Lisod no? Unya, dili pag yun ingong tibuok lang San Vicente or tibuok Compostela. Dili lang maoy gipasabot. Tibuok kalibutan. Sa ato pa ang tanang masakiton sa tibuok kalibutan, ang tanang giyawaan sa tibuok kalibutan, ilang papahawaon. Nya unsa may teknik aron matuman ang ilang misyon. Kani mao pagini ni samot pagini kalisod. Kay niingon si Kristo, panglakaw mo. Ay mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag pagkaon, ayaw gani pagdalag sandalyas. Magtiniil. Namatod pa diri sa atong salmo, nang labang sila nga nagtiniil. Sugot mo ani? Ang imong misyon porting dakua, nya di ka padadag kwarta, wa pagyug kay ilisan, wa pagyug kay pagkaon. Nya ang imong misyon porting yung dakua. Ako nagpasalamat ko nga ang ato karong gobernador, lain na sa ninakong pasalamat, kadungog kog balita ng atong bag-ong gobernador nga nilingkod atong pagkapit sa ano sa ato nilingkod? 30 sa hapon, June 30. Pagkaingon ugma, pirma dayon siya mga executive orders, ang ilang extra nga kwarta sa kanang Kapitolyo nga may kantidad og mga 80 million iya dayong giparilis para iapod-apod sa mga 16 ka mga hospitals sa probinsya aron masuplayan og mga tambal og mga nagunang mga panginahanglan. Nindot nang iyang gibuhat dili 80 million ra. Unya ang suroy-suroy Sugbo kuno og kaning Pasigarbo mo budget og labing or average of 250 million sa usa lang kaadlaw nga event. 250 million. Pero ang 80 million nakasupply og at least tag 5 million nga worth sa tambal og mga gamit sa matag hospital sa probinsya nga mga 16 kabuok. Pakpakan ka nato ang atong gobernador, kuyog sa iyang mga board, kuyog sad of course sa tanang elected official sa atong probinsya sa Sugbo, apil na sa Vice Governor.
Kay wa may nisupak. Sa ato pa ni Oyon silang tanan. Pwede na sila mga matay. Pero dako kayo, tambal lang ha. 16 ra ka ospital, 80 million. Dako kayo. Ingon ana ang style sa kalibutan. Nakarong bag-o na nasa press conference nga akong nakitaan nga nag-question, ipadayon ba nimo kining naaprubahan nga suroy-suroy o pasigarbo sa Sugbo? Ingon dayo spam, GovPam, ato nang i-review. Nya gusto ko nga maigo gyud sa panginahanglas mga tao o kinahanglan nga wag tangon nato. Basta unahon ta gining healthcare sa mga tao. Nya nisulti dayon ang usas iyang mga staff. Ningon, atong hinumduman mga igsuon nga ato mga ospital, way igong mga doctors, way mga staff, wa gani mga facilities. Karon ay bugal-bugalon kay tingog si Attorney Rufil Banyok na siyang programa, iyang gitandi nga sa didto kuno sa Minglanilla, mo tinuod ba ako lang sa ning i-echo ninyo, i-verify lang niya sa Minglanilla kuno nga hospital, wa kunoy dental chair ang clinic sa dentist. Palingkoron lang tingali kunog stall. Ibtan kag hipon galingkod ka stall. Ya mohangad ka na, upay siguro matumba ka na, malaro tinuon tong dili saktong ipon. Wa may dental chair. Nya ilang gi-search, tagpila ang dental chairs, na kanang mahal-mahal gyud, kanang moderno-moderno, mudagan kunog 200 to 300,000 ang usa. Nya iya dayong gi-compute ang 250 million nga suroy-suroy og i-cancel na, unya ipalit og dental chairs. Sa 1 million lang daan, tulo na ka dental chairs. Sa 1 million lang, 250 million ba yan na? Pila ka kabuk dental chairs? Bisan ipalit pa nag-dentist. Ipalit pa nag-dentist. Okay kayo, ilibre ang anesthesia, ilibre ang mga tambal, ilibre ang tanang pag-ibot. Tanan, hasta ka to mga dagom, o sa punadiha, ilibre tanan, paigo pa, sa usa lang kasuroy-suroy. Nya, year na usa na katuig nga paggamit o kapila katuig kay di man dali maguba ang dental chair. Di man kay dali maguba ang stall kanang monoblock. Ana, mga igsoon, naigo ba ni sa sugo ni Kristo nga ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan? Yes. Ngano man? Ang sugo ni Kristo di ay kamong mga leaders, sama sa ato mga government leaders o kaming mga church leaders, labi na gyud ako, pari man ko, kung magsigi mig pangandoy nga magtigo mig kwarta, ang katilingban nga among gialagaran, mahutdan sa kwarta. Kay ari naman mo padong sa among bulsa. Pero wa mi bulsa, wa mi sudlanas kwarta, wa sad mi pangandoy nga magtigom og kwarta, ang tanang kwarta nga musod sa katilingban, ikadapat sa katilingbanong panginahanglan. Og maunay makasulbad sa problema. Dinis atong parokya karon, mga 1 month from now, mobiya naman ko, adto naman ko sa Compostela, kung walay mga drastic change, binlanta mo dinhi og 70 million nga utang. Akong gipakwinta, 70 million ang ato rong bayronon. Diin man igagikan, ang atong building, original budget ani is 35 million. Motong na maligya tag slot nga SBF dag nga 70,000 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang actual ronato dinhing nahimo tungod kay ang roof deck wa man ma-appeals budget, ang kanang San Vicente wa ma-appeal, kanang elevator wa ma-appeal, kanang atong kitchen nga dako karon nga kompletos gamit wa ma-appeal, kanang yuta sloyo ni additional tag mga 100 square meters para makaagi ang ato mga sakyanan, sumpay sa atong kusina wa sad na ma-appeal. Nidagan ang kumbinto lang nga budget niabot og mga around 55 million.
sa mga add-ons kana sa atong atubangan kanang canopy diha kanang pagtrabaho ana wa sa na maapil sa budget adtong 35 so di diferensya nag 20 more or less na nya gipalito nato dihang balay wa man to maapil itong balay diha bas tubangan 50 million to wa ta magbayad sa cost sa balay og yuta nagbayad ta sa sentimental value sa nagpuyo diha nadako sa kig tabang nato diri sila si Cafe, Brad Titing o iyang mga anak. Hangtod karon wa pa ta kabayad nila in real sense kay nang huwam ramantag mga kwarta sa lain-laing mga individuals para i-partial nila. Ang sa may resulta karon gipaninglan nako sa atong gipanghuwaman. Hapit nako di katog pero ako lang yung tuyoon pag-ingon, mamatay ra ko, mamatay ra gyud ko. Ana, ikamatay na ko, wa na gyud mo ipaninglan. Makatuog dayon ko. Praise the Lord, no? Pero niingon sa kong San Vicente, sa may akong buhaton, ngadtos Ginoo og sa mahal nga birhen, ningon siya pamaligya og once and for all nga slot. Nya kanang imong income sa imong stipend, sa imong dupa-dupa, kay mag-average man yung ko mga igsoon, basta swertihon lang ning akong dupa-dupa, mo average man yung kong stipend nga mga, akong personal ba, stipend, mga 50,000. So, kada semana. So, ako na nang ihatag sa, ipalit sa nakong slot sa lain-laing paagi. Gikan karon hangtod mahumanig bayad ang 70 million. Taman, okay mo ana? Unya, kay naingon mas Kristo, ayaw na mo pagtigom o kwarta, kanang inyong mga ilisan, ayaw na kanang mga sandalyas, ipamaligya sa na ninyo tanan, mga extra ninyo, nya ang sobra, ang halin, ipalit og slot. Sakto, dili. Kung kitang tanan, apil na mong mga online parishioners, by the way, kamo din territorial parishioners mo nako, ang taga-Compostela, ako sa nang online parishioners. Daghan nila ang namalit og slots dinhi. Kung mabalhin ako dito, kamo na say akong sila na say akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners. Palit lang gyapon mo. Dito ko sa Amerika, wa gina sila kasimba nato dinhi. Sus gyud nilang hinangopa. Hala padir, kita na gyud kanamo. Naadayoy mo gakos, naay mo lamano, na ay magpa-picture, na pag imuaksyog hawk, mulingiw lang in town ko, simba ko, anad pala tanang hawk-hawk. Ana, mo na, layo ra ka ito sila, taga Dallas, taga Houston, taga New York, nakasimba na ito din pero sige silang palit og slots. Gani, gasigig hangyo pa der, ayaw in town na hununga imong slots, kay lipay, kay may anang makapalit mi, og daghan sa migrasya nga nadawat. Yan, mutana din ko sa Ginoo gabi, Lord, unsa may title sa akong slots? Ingon ni siya, title og grace. Grace, grasya. Kay kanang inyong kumbinto, grasya na. Kanang mga yuta nga inyong napalit, grasya na. Kadtong balay dihang gibaligya nga giguba, dako kay tong grasya. So grasya na. Pero dili makumpleto ang grasya, basta naa pa ng 70 million nga utang. Mauna, ang meaning sa grace, i-plus ragodong, mauna yung meaning sa grace, God's rewards and complete elation. Kasabot mo kung saan ang word nga elation, o wa mo kasabot, i-google. I-google. Complete elation. Ang meaning anang elation, great joy. Niingon si Kristo, John chapter 15, if you do my commandments, my joy will be in you, and your joy will be complete. Unsa may commandment ros Ginoo, ipamaligya na ng inyong mga extra nga mga gamit o mga gikinahanglan, aron ipalit na tog slot, aron mabayra na ning tanan, o ang atong kalipay makompleto. Lipay na ta nga niya ng mga facilities, nindot nga facilities, kumbento, simbahan, yuta, parkingan, naana. Pero dili pa complete because naapay bayronon. So nagmaligya ta og 700,000 ka slots
nga grace, tag 100 pesos per slot. Nya na ay 70 slot challenge. Kay kanang 70, ang meaning ana, infinite or complete. So, tag 7,000 per challenge. Ana o ana? Huy, ana o ana? Laban o bawi? Final answer?